Diyos mipasalig kanato, ayaw kahadlok. Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sab kanimo. Mangisuoning santos nga misa, magpadayon kita sa paghalad sa Ginoo sa pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi o gasa sa pagtuo. Atong ipadangat kaniya ang atong mga katuyuan, intensyon o mga panginahanglan, labi na sa katuyuan sa atong tagsa-tagsa kapamilya o sa atong simbahan. Ato pong i-appeal sa itong mapag-ampo ang atong mahinigugmang mga kaigsuunan nga adunay mga sakit, alang usab sa ilang hingpit nga kaayuhan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas pud ako uyamot, sa una-huna sa pulong sa buhat,
sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Inisayuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos sa Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mo'y naghimo kanamo nga mga anak,
nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimong amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dada kami nga na sa langit, ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga katigulangan na ibalo ng daan unsa ang mahitabo ni adtong gabiuna. Aron malipay sila ug madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo na nga imong luwason ang matarong nga nasod ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisulutan mo ang among mga kaaway ug gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanamo nganha kanimo. Sulod nining tanan, panahon ang mainitong mga tao gikan niining matarong nga nasod sa tago naghalad og mga sakripisyo nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagdaig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, halang sa iyang kaugalingon. Pulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, halang sa iyang kaugalingon. Pagsadya kamong mga matarong diya sa Ginoo, hangay sa matarong ang pagdaig kaniya. Pulahan ang nasod kansang Dios, mao ang Ginoo. Ang lungsod ngayang gipili, halang sa iyang kaugalingong kabilin. Pulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, halang sa iyang kaugalingon. Tanaw ang mga mata sa Ginoo, hana kanila nga madlukon kaniya. Kanila nga nagalawom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Pulahan
sa Ginoo. Nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maniyaunta ka namo, O Ginoo. Ang imong kaluoy kami nga nagalaom kanimo. Pulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilaoman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, samara nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tolda ingon ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios, kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy naglaraw ug nagtukod. Ang syudad kansang mga kasukaranan dili gayod mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad, bisan siya daw patay na gayod. Mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayonan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios, apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini o gikahingangop nila og miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga dumodoong dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matin-aw nga nangita sila ug usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maguna-una sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghuna-huna pa sila niini, makapauli unta sila. Hinunua, gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod, ang langit nung nasod. Busa, wala ikaulaw sa Dios nga sila moila kaniya nga ilang Dios. Kay nag-andam man siyag usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios, apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios pagbanhaw kang Isaac. Busa, maingunta nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iya mga tinunan, pag-andam kamo sa bisag unsay mudangat, baksig hugot ang inyo mga bisti diha sa hawak ug dagkuti ang inyo mga suga sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigaabot niya ug inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadto mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabii o kadlawo na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus-a moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab, kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios, ato mga igsuon diha sa mga online viewers, kanatong tanan nga ania karon, maayong buntag sa tanan. O gihatagan ang putaglaing kahigayunan sa Ginoo aron makasimba ug pagbalaan imong adlaw, ang adlaw sa Dios. Busa ang ngayan ato siyang pasalamatan, ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Sa kasaysayan sa Biblia, labi na sa mga Hudeo, ang konsepto sa gitawag natog mga slave o ulipon o sulugoon, lahi ra karon. Kay kaniadto ang mga ulipon or slave, kinahanglan nga naagyod sila kanunay magtukaw. Kung kanus-a maabot ang ilang agalon o ilang bossing. Kay nga naman, labi na Andre, gihulagway sa Ebanghelyo, gikan sila sa kumbira sa kasal. Ang kasal kaniadto dili parehas karon. Ngayon human og misa adto sa reception, paghuman uli na. Makadapag bring house ang uban. Nanuksok pa og mga swakto og mga sa gitawag anang karne, lumpia, litson. Makadapa. Pero kaniadto ang kasal sa mga Hudyo taas kaayo. Dili usa ka adlaw kundi moabot pagpipila ka adlaw. Mao na nga wala damha o dili sila makatagna og kanus-a makauli ang ilang agalon. Mao na nga ang mga ulipon or slave kinahanglan nga ug maayo ka nga ulipon naagyo ka kanunay nagbantay ug kanus-a maabot ang imong agalon nga gikan og kumbira o kasal. So dili sila maka-expect og kanus-a, buntag ba, kadlawon ba sa sulod sa tulo ka adlaw o sunod adlaw. Mao na nga gihulagway diri kinahanglan na ang mga ulipon ug tinuod ka nga ulipon mangandam yug ka kay nigtuktok sa imong agalon dapat naa na ka moabli siyang pultahan. Nya diri gihulagway sa Ebanghelyo, baksi ang imong hawak. Kay ang mga sulugoon sa una, ang ilang attire dili man parehas karon nga sosyal kaayo, mas mahal pa ang gisuot sa mga gitawag nato helper kaysa gisuot sa mga anak. Gitawag na garment sa nga taas nga mura ba og sayal ba na sa taas kayo nga garment ang mga ulipon sa una. Kung gusto ka nga abtik ka nga ulipon, kung gusto ka makalihok o makatrabaho og maayo, kinahanglan baksan nimo ang imong garment kay para makalihok jud ka og maayo. Mao nang gihulagway diri baksi og hugot kay aron moalagad ka sa imong agalon. Ako ning gihisgutan mga igsuon
Kay tungod gihulagway sa Dios ang pagbalik niya ug ang atong kamatayon dili gayud matagna og kanus-a. Sa ato pa kinahanglan mangandam ta kanunay. Nahinumdum ko sa usa ka istorya sa usa ka ulipon, nanawag sa iyang amo kay nilangyaw man. Ningon siya nga, "Boss, magpahibalo lang ko nimo daan, boss. Subo pamalandungan nga imong pinangga nga kabayo namatay." Perting lagutas siyang amo, "Unsa nganong namatay man na?" Nahago lagi siya, "Boss, kay tungod among gipahakot og daghan kayong tubig, mga baril nga puno sa tubig. Nganong naghakot man mog daghang tubig? Kay tungod man good boss, nasunog ang inyong balay. Nganong nasunog man ang among balay? Kay naamay kandila nga natumba good boss. Nganong naamay kandila sa balay? Kay tungod namatay ang imong mama. Nganong namatay man akong mama? Kay nisuon man siya kalit kadlawong dako gatuo kog kawatan akong gipusil imo man dayong mama." Wata ko dia kay pusilon puti ka. Dita komedya na. Mga igsoon, unsay role nato isip mga ulipon sa Ginoo? Isip mga binunyagan, kanus aman ta or dili man gyud nato matagna ang kamatayon ug di po nato matagna og kanus mubalik ang Ginoo. What is the best way to prepare? Unsa man matang, unsang klasiha or unsang maayong matang nga sa pagpangandam sa pag-abot sa atong kamatayon o sa pagbalik sa Ginoo. Matud pa sa usa ka magwawali, what is the best way to prepare is to live a fulfilled life. Kinahanglan nga aduna tay gitawag og kompleto nga kinabuhi. And how to live a fulfilled life? First, kinahanglan nga mahigugma ta. Find someone to love. Nakabantay mo kung once nga in love ganita or nahigugma ta, ganado kay ta mo trabaho. Ganado og basko kay ta mo alagad kay nahigugma man ta. Tanawa gyud nang atong mga kabatanunan bisan kamong mga minyo. Kung in love mo, tanawa, wa mo kabantay ana. Once nga in love mo, busog mo kanunay. Di mo ganahan mo kaon. Tanawa ng mga manag-uyab karon mag-date mo. Di ba gamay ra yung kanon. Kay ngano man busog mo kay tungod in love mo. Napoy uban nga mang in love blooming kanunay. Bisan way gipangbutang nga matsinsanso ug uban pang gibutang sa naong blooming kanunay kay in love man. Nga nakabantay mo basta in love kugihan kaayo. Di gyud siya bation og kanang gitawag og kakapoy. Tanawa mo mga ginikanan kay na in love mo sa iyong pamilya, na in love mo sa inyong anak, bisan nga hago kay mo sa trabaho, abot sa inyong bahay, kay nakita mo sa inyong mga hinigugma, ganahan gihapon mo trabaho. Sa mga inahan, ganahan gihapon mo trabaho, pero naiyaw-yaw gamay. Kasabaan yung anak, ganina naman yung hugason, pamahaw pa man uli na lang ko ni nanaghan nagihapon ng maong hugason. Ato yung hatagan o gitawag o priority ang atong mga hinigugma. Kung asa ka nahigugma, mabitaw na nga short form man ni sa ebanghelyo kung ibasa, ang long form ni ini nagaingon nga kung asa imong bahandi na ang imong kasing-kasing. So imong pamilya imong giisip nga bahandi to ang imong kasing-kasing. Pero ang imong bahandi tua dito sa imong bisyo, tua po imong kasing-kasing, imong gisalikway ang imong pamilya kay tungod nag-focus ka nga imong gihimo nga number 1 nga bahandi ang imong mga bisyo o gisalikway nimo ang imong pamilya. Ato-ato ra nino pero gamisa ko dito sa syudad. Giimbitar ko og bago ra ni giimbitar ko og misa sa usa ka kapilya nga opening salvo sa ilang novena mass, preparation sa ilang festa. Nag-expect ko kay dako niyang kapilya, kaila man ako pod ang tag-iya ang chapel chairman mo nga giimbitar ko. Pag abot na ko to kay dako gini kapilya. So na-expect ko kay mao ni kinahanglan nga novena mass, daghan kayong tao. Napag-abot na ko dito na namuot ko og naguol kay imagine mo
gikan kog tabuan niya mao ra kong giadto dito. 5 kabok na nimba. Lami ay iuli ibalik sa tabuan. Pero na naman ko dito no. Yung asa mga tao day din hete. To adi ay nagpaabot ni Elias. Sa muka gining Elias. Ginoo ko ning Elias. Gaaway na biya sa siyang management. Si Elias ug ang iyang management gaaway na. Pero ingana ba nga makita gyud nato asa ilang bahandi. Actually 4:30 akong misa dito nga si Elias mo perform kasagaran nara sa mga alas 9 ug alas 10. Pero 4:30 ako misa, tua na dito. Pating uban mga liminister tua pod. Pero maigsoon, no, ato makita og asa gyud ang atong tinuod nga bahandi. Kung asa ta na focus tuwa ang atong kasing-kasing, ato nang i-consider nga tinuod nato nga bahandi. Find someone to love. Kung nahigugma ka sa imong trabaho, tan-awa, makabantay mo og nahigugma ta sa atong trabaho, ganado gyud kay tamong trabaho. Musayo pa ta sa atong trabahoan. Pero og wa ka nahigugma sa imong trabaho, bisan nga sayo pa sa buntag bugat na kay imong naong, sa puton na kayo ka, kapoy ka ilihok kay wa man ka mahigugma sa imong trabaho. Pero og nahigugma ka, sos perte ka gana, manglibre pa ka og snack sa imong mga kauban. Bisan wa na kay kwarta. Kung nahigugma ta sa atong trabaho, mas mahigugma pud unta ta sa atong pamilya. If you love your work, love your family more. Kay usahay nato mo ni usahay, nakabantay mo mga igsuon, kasagaran makaguba sa relasyon, kanang na-focus ta og maayo sa atong trabaho. Nalimtan na nato ang atong oras o panahon para sa atong hinigugma o para sa atong pamilya. Matod pa sa panultihon nga sa imong trabaho, if you are expendable, remember that you are irreplaceable to your family. Kung maayo kay ka sa imong trabaho, mas maayo pod unta ka sa imong pamilya. Dili lang kay na focus ka sa imong trabaho, inighuman nimo gawas sa trabahoan nimo, ang imong trabaho gibit-bit pagyud nimo sa inyong balay. Busy kay ka, nag-overtime ka sa imong trabaho, iniguli na imo sa imong balay, nangatog na imong anak ug asawa urban na baron. Unya inigugma mo sayo na pud ka og mata kay mo balik sa imong trabahoan, natuog pa imong mga anak ug pamilya, wa mo makighimamat, wa mo makig-istorya. Na focus ka sa imong trabaho kay para nimo ang bahandi nako mao ni ang akong trabaho. So tua ang imong kasing-kasing didto. Kung nahigugma ka sa imong trabaho, love more your family. Gahin yun ta og panahon og oras sa atong pamilya. Mo bitaw na kamo mga anak usab, mga batan-on nga ani akaron. Kung nahigugma mo sa inyong pag-eskwela, kung nahigugma mo sa inyong mga barkada, inighuman yung eskwela, gikan mo nag-eskwela Lunes hangtod Biyernes usahay Sabado. Unya inig Sabado nigwa na mo'y klase og Domingo, tua pod mo sa inyong mga barkada. Tua pod mo sa inyong mga lingaw-lingaw nga imbes nga kanang duha ka adlaw Saturday and Sunday naa mo sa inyong pamilya, kay from Monday to Friday naa mo sa eskwelahan. Kung nahigugma mo sa inyong pamilya, adto gyud ang inyong kasing-kasing. So sa ato pa, kung naa mo kanunay sa inyong barkada, tua pod ang inyong kasing-kasing ug wa diha sa inyong pamilya. Find someone to love. Ug mauna nga ma-fulfill nato ang atong kinabuhi. Lastly, how to live a fulfilled life? Find something to do. Mangita gyud ta og laing paagi nga makaserbisyo ug makaalagad ta sa atong isig katawo. Mo bitaw ning atong mga liminister dinhi, ang atong mga katikista, kamo mga choir o nangalagad sa simbahan na may mga tagsa-tagsa ka trabaho, pero nangita pa mo og laing trabaho
Kay kanang inyong trabaho karon isip mga liminister, isip mga katikista, isip mga chapel chairman, isip choir, isip cluster leader. Inyong gihalad ang inyong kaugalingon sa pag-alagad sa simbahan, kay inyo ning gi-consider nga bahandi para ninyo. Ang akong pagkalaminister, bisan busy ko, maestra na ko, nanarbaho pa ko din sa barangay, opisyalis pa ko sa lungsod, pero ni sideline ka, nangalagad ka sa simbahan nga libre o way sweldo, kay imong giisip ang imong pag-alagad nga bahandi o pinaagi niini tua ang imong gitawag og bahandi o kasing-kasing. Dahil nahinumdong ko sa nagteaching last na ni nagteaching regency ko, nagtudlo ko sa usa ka tunghaan. Diha ko'y estudyante grade 12. Na-late siya sa akong klase. Namuot ra po ko o nag-uol sa iyang kahimtang. Kay samtang ga klase ko, na ako'y gipasolve nga problema, sitwasyon sa akong klase. Nakuha ra po nako ni nga sitwasyon sa kanawitang kang Dr. Rosaroso sa una nga doktora nga sitwasyon ba nga case kaso siya nya akong gipasolve sa mga estudyante nako nga gibutang nako dito sa whiteboard, solve the problem nya na ang problema sa ubos mga usar ka paragraph. Naabot ang estudyante na late, lucky, og niingon siya, "Sir, sorry jud kayo sir, mailhan gyud mo nga bago pa gyud siya nga namata kay ang iyang naong ga hubag-hubag padri ang mata niya ga insik pa nya kana bitaw kanang matugta nga way lihok-lihok nya nay agi sa unlan dinhi nga gabadlis pa nya naapod diri sa pikas napay puti-puti nga laway nga nauga." Kay bawod yung nga diretso gyud ni og eskwelahan wa na hilamos silamos o nangayo gyud siya pasaylo, "Sir, pasaylo adyo ko sir kay na late ko sir kay daghan kay kong problema sir nihilak." Sa unsa man na imong problema kanang gibuwagan lagi usa kong uyab sa nganong gibuwagan man ka sa imong uyab kay nabuntis nako siya sir. Mapdos ang akong uyab ron sir, siya mauba. Nya ang dako pa gyud problema kay nanawag akong mama gikan sa abroad kay nga akong papa iyan ang buwagan ang akong mama sir kay nikuyog na sa siyang kabit. Daghan kay kong problema sir, nga nisamot ko ka problema sir kay pagsud nako dinhi nakita nako sa whiteboard, solve the problem. Saan magdaghan kong problema sulbarono na napo na imuha sir. Nga pauli na lang balik dito no atagan lang tika og special nga test. Mga igsoon daghan ta mga problema sa kinabuhi. Pero atong hinumduman nga aduna pud tay bahandi nga atong gitreasure pag-ayo. Hinaot mga igsoon nga ang someone nga gipasabot nato niini ang Ginoo. Find someone to love, atong i-prioritize ang Ginoo. Mo nang ani ata karon Domingong dako ni simba og nagdahigta sa Dios kay atong giisip nga dakong bahandi, number 1 atong bahandi ang Ginoo, naapod atong kasing-kasing. Mo nang ani ata karon nagsimba og nagdahig kaniya. Amen. Palihog manindog ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ibinuhat sa ginaiya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang Maria Na ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang giharian walay katapusan. Katuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi.
nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa samahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita uban sa hingpit nga pagtuo sa atong maluluyong o magpadayonong Dios o muingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan magdalag kahayag sa pagtuo, din ana ang kangitngit paglaom, din ana ang kaluya ug kawalay pagsalig, o gugma ni atong nagdumot ug ana sa kagubot magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo, mga saksi sa pagtuo, o kadtong kansa mga tahas mao ang paghatag og dugang kinabuhi sa kalibutan, inubanan sa giya sa Espiritu Santo, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban sa atong labing talahurong obispo Alberto, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong laom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkayusa paingon sa amahan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdadag kanila nga namatay na, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, nasayod kami nga ikaw nahigugma kanamo, nga imo kaming giamuma. Misalig kami kanimo among buhi nga Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako yung sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
sa iyong ngalan, alang usab sa kasalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghatag sa mga grasya nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pakikigala kanimo, apan ang tao mismo may nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo ug busa. Uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay huno nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Noa sa kalibutan nga nagtubos ka na hamo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, luwas sa kamin. Kini ang misteryo sa pagtuo. Noa sa kalibutan nga nagtubos ka na hamo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, luwas sa kamin. Kini ang misteryo sa pagtuo. Noa sa kalibutan nga nagtubos ka na hamo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, luwas sa kamin.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga ania karon nga nagsimba ug nagdaig kanimo. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, labi na sa kalag sa mahinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Magdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit, nalano na mo sa matagal, ihatod ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Niling mo kami itugyan sa pagsulat, inunua luwasa kami, luwasa kami sa daot. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangtod. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab O karon natong ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay, panagdait. Peace be with you. May this mingling of the body and blood of Christ bring us to salvation. Mercy and may God your kindness.
sa sala, kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawad ka, sa sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawad ka, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Mulong mo lamang o mama.
Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat ngay mong gihatag kanamo, magluwas kanamo sa mga sala, ug mag-amping nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamaturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato unang pasalamatan ang Santissima Trinidad sa mga grasya nga atong nadawat sa adlaw-adlaw, inubanan sa pangaliya sa atong mahal nga Berhen Maria ug sa atong mahal nga patron San Isidro Labrador, atong tagaan sa masipang pakpak. Ato usab pasalamatan ang atong celebrante karon, si Reverend Father Anderson Dilwao, atong tagaan sa masipang pakpak. Pasalamat usab sa mga lay liturgical ministers, altar servers, lady servers, ug sa atong choir, mao ang Basyaw Chapel Choir, inubanan sa ilang tigduyog, Brad Rinaldo, ug kanatong tanan nga nitambong ning Santos nga misa, atong tagaan, atong tagsa-tagsa kakaugalingon ug masipang pakpak. Tawag sa kasal. Ikatulong tawag. Vincent Cadorniga, 27 anyos, Ulitao, taga Tabuan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Pilahio Cadorniga ug Benita Salva. Buot mga sawa ni Ethel Nabor, 28 anyos, dalaga, taga Lumbog, Gindolman, Bohol, anak nila Nestor Nabor ug ni Kasia de la Puz. Ikatulong tawag, James B. Birador, 28 anyos, Ulitao, taga Pasong Garcia Hernandez, Bohol, anak nila Vicente Birador ug Margie Boli. Buot mga sawa ni Cherilyn Tan, 29 anyos, dalaga, taga Abihilan Garcia Hernandez, Bohol, anak nila Carlito Tan ug Julita Kagampang. Kung aduna may kakulian sa gitawag karon, palihog lang duol sa ato ang opisina. Choir sa sunod Domingo, First Mass, Candanas Choir, Second Mass, Pasong Choir. Pahibalo gikan sa Cemetery Commission, kalihunon sa umaabot August 16, 2025 sa may alas 8 sa buntag, Pedro Taer, Roel Daros, Jason D. Cardenas, Ropina Kaduyak, Romeo Tado, Victor Tado, Lucio Baha, Eutikio Cagadas, Seriaco Magdayo, Simplicio Dahan. Pahibalo, PPC and PFC and Westfly meeting karong adlaw human sa ikaduhang Santos nga misa adto sa atoang meeting hall. Daghang salamat. Update lang, basin karong si manahuna, maka-purchase na ta sa mga plastic nga mga bangko. Nagpaabot lang ta sa uban mga chapels nga mo submit sa ilang maong donations, mao na aron mausan na to og palit tanan. Ikaduha, adunay nadugang kabaguhan sa atong schedules. Every first Monday of the month, ato na ta magsaulog og Santos nga misa dito sa cemetery. Pahinungod kini o paghandom nato sa itong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na ning kalibutan na. So every unang unang Lunes sa buwan ato na atong misa dito sa cemetery alas 6 gihapon sa buntag. Palihog manindog, ang gihangyo ang mga bata, mga gasaulog sa birthday o wedding anniversary sa pag-ari sa tubangan human sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo magahom nga Dios, ang Ama, Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat.